to imo ate? Sa kwarto, ma. Telma, ang sala diri nagkayamukat ra ha. Gawas dira sa kwarto kay mang laba ko ay makabantay aning mga manghod. Ayaw pa abutan na musakan ni akong sungay. Pawat mo ate ka. Mga hugason diri wala pa gali kadungag ang mga kadaghan. Yun ani problema ni panimalayan ni. Ulat ako na ako'y makapukaw sa imo diha. Unsa man ka diha ron, ha? Ay kung ati-ati ka na natulog ka dira, nagsaya ka na kag cellphone. Ako pa ikonhon. Gawas diha. Maingon biya tong nurse dili daw mi paal sa hunog bugat kay mabugha. Wa man